Kalimuot. Ay! Panington sa datong bugan diring napita. Ay, init kayo. Bahom sa datong laway diring lugar wa mo sa istorya. Uy! Gago! Sige lamok. Nindot unta kayo kay mingaw. Kaso lang alimuot kayo. Uy, Mars! Ay sus, Mars, may kay naabot in town ka. Bukan ko sa bangkak. Ah, diha kagikan? Oh, Dami kag tustos. hay tustos. Ano ba tustos ba? Oo, always man yun na. Ay, Mars, sus, Say, sila latest, kayo uy. Na, Okay, latest niya. kay ba baka nga si Imang? Oh, Katubang, iyan ba na si Boyong? oh, Kung negro. ano? Uy, na ika iring-iring. Wa pag yun na kontento nga wala namang ganito yung ngipon. Gani. Klaro kaayo tong panglawas ato gamay magay to pututin ya. Nangita pa juglain. Sus, kay ba baka Mars, si Imang perting hilak, ning atos balay gabi Mars. Unya. Mo to, ako lang sang gi-comfort, akong giingnan nga. Pangita na sa glain. Siyang giingnan. Saan ang comfort, Mars? Ka nang landinganan sa airplane? Di ka nang comfort. Ah. Ayaw, di ba? Comfort room ba? Ah, kanang si Iranan. Oh, mao na siya. Si Iranan ko no. Si Aranan. Oh. May pagkabugoon jud ko, Mars. Unsa pay balita dis inyo Mars kana ko yung silingan kuno kay bag-umong kuno nang napatakdan. Ako imong gipangutana, mas di ikaw po'y nangutanan ako. Dili gani ako lang gi-confirm. Confirm bagod uroy. Kauban dis confront. Ah, Mm. dili, Mars. Ning ani man guna siya, Mars. Katong babayi, katong kuan ni kuan, gikuan sad ni kuan, sus kay naabot man si kuan, di kuan ni kuan, nag-abot silang kuan. Kinsa man Mars? Si kuan good? Kato yung silingan. Saba di ay si kuan ba? Asa man ato good? Uy. Kanang ang pangani kuan. Unsa man ka? Oy, Ah, si ay si Kuan lagi. gani. Bing! Ang good nila Mars. Unsa ka sayo ba Marites? Ilong dia, wa para ba kay nilungag sa balay? O ganin ni apas ko dire kay lungag. Apoy. Pag tarong jiri ha, Kapay nanak ni mo tay nangay press ko ni. Ikay to ba ka to? muuli ka sa balay o di? Muuli ka o di? Kita ka na ba ko'y ka-istorya, wala kay modo? Unya wala pa'y kwarta ikahatag atong imo kinogos. Mauli ka dito, paglungag dito. Sunod na sunod. Ay ko tulo-tulo ha, kay basi paulion di ka sa inyo ha. Aw, lagi. Suga jud nila Mars. Eh, maluoy sa tanang pari Mars. Ay, pasagdain na siya, uy, maurag yapon, wala man ay pulo sa balay. Sige naman nagpadako sa iyang lusong, di naman mo dako. Di Tawag ka. Na, tinuod na, Mars. Mars, dili dako eh nga gabi dako lagi to. Oh my god! Wala Mars, oy nakita na nak ba nangi. Sos mo dako, orag ka diyot, Mars. Iguman mo gamay dayon. Uy. Oh, murag na siya diabetes, Mars. Ay mao siguro. Mars. Or nanay something sa iya. Unsa man to istorya nga? Na maulag ito, Mars. Maro Mars, kato si Kuan. Unya? Gikuan gani ni Kuan, di si Kuan ni adto pod ni Kuan. Ala, uy, diha ka Mars. Uy, Unya ano kambal ba baya ang na istorya, sila Mars? kanang Kuan. Kambal baya na. Oo, bitaw. Love! Kalagi. Unsa man ni siya eh. Naara de diri nagsigig tabi na unsa na kung taon ka. Saryo eh magkapas-apas na nag. Saan kapas-apas? Oh, Tuan ning balay niya makapas-apas. Way ni lungag o bag perting kapuya na nagat ko pertida kong samsam dito sa loud. Ay, Nga nay. ikaw diri nagsig tabi-tabi anan unsa naman taon ikaw sad Mars, ikaw sa Mars pauli dito. Sige magpanung diri tabi inoon nya tanawan ako asawa ning gadako ang lawas ani. ay, andogo. Ang dugo bitaw ka ron nga. Wa Relax. Magpalit ra tag puso sa merkado. Lingkod na diri kay sus kahibaw ba ka? ay ko. Hoy, kamo ba bisig pakungon ta mong duha ron. Under dito si Mars. Ay di uy. Ay mo sigong ngungong kay dagang kinamatay ng ngungong. Last nga sigong ngungong gidunggab. Oh. Ilang ka diha lang. Ya, oh, gidunggab. Bitaw gidunggab. Last nga asawa nga wa na lungag. Gituslok ang mata. Gikulitog ang mata. Gihil-hil ang bilbil. Oh. Tapoy kayo. Kiting kapuya na tong panagat nya na maabda na to diri ato asawa sige tabi. Relax.
Relax bitaw kaon sa pag-relax na ko ako'y kaon perting gutuma ang kaldero way. Oops! Nakatakop dito way sus way Ang gisod. baba, ang baba. Ang ba bitaw karon? Unsa naman taong ka oy? La. Ako lang gyapon mulungag. Nakadala kag kuan isda. Wa dito ay. Mari. Nang gukol ko dito pambasakan sa Isda mas. Anasan? Ay sa Black Commerce kay sus magluto ko ron. Oh, luto atong tambasakan kay grabing ginukuray ng mga tos bye-bye. Lab ka nang. Mintras may susturya pa mi dire. Yung busy sa itong mga isda dito tawgan Ikane kamungguhan ako himbisan, perting kapuya to ginukuray sa unasan anang pag nagsigyaw-yaw. Ay nagsigyaw-yaw kay ang natural unsa pag di magsigyaw-yaw nako nga sige man sa kagtay yaw-yaw diri. Wa kay nahimo na unsa nagud intawon ka? Unsa man ka klase pagkababay, unsa ka klase pag-asawa nga sige tabi. sus ako paana mas gibunalan ako na. Ay ko pinumdumi ang gabi kay lahi tong gabi lahi ang karon. Unsa man ta gabi magsigitag Tanawa lab si kasok tanawa. Joke, way kaon. Sige kasok na tiguang na kog una Mars. Guwang bitaw ni mag-una bitaw. Tanawa nang hapit na ka na upaw. Ay si kasok. Pit bitaw na upaw. Bisig pang lumsan ta mo sunasan. Oh, kamo himbisan na ginako ron. Ikaw mare. Ug di gani ka muli gani himbisan ti kag-apil lagi. Bisan pag mayong Wala man po ko'y balak mo kaon sa inyong isda good Oo. kay tambasakan man na mauli na lang ko mari. uli dito kay ikaw anderandero nimo si paring Jerry na. Kay baw baka mari nga na ako din hay inununan mari. Sos, pauli dito mare. Ay mo are sa kag mukaon nya ako nay way Lab na kaon. may bahaw dito lab. Say bahaw dito. So may bahaw dito nga gabi raman tong ipakaon nimo si Iro. Unsa naman taon ka? Mari. Ay na sige. Mauli na lang jud ko mari. Mars, lami ka tong inununan ako Mars. Mars, ayaw na lang Mars. Matukan pa ko ana Mars. Bati mo ang bana Mars, bayot Mars. Sagdael na siya. Sagdael na siya. Ikaw under-andero nimo sa paring Jerry nagtuo kag ma-under ko nimo. Sama mo na dire ba kadi ka muli kay bisan tingin ka. Lab, ay sige kasuko lab. Kaya Ay, sige, imong kasuko, dugo ah. gamay na lang. Oh, wa ko'y labot. May pa Anak siguro. ka nandiri si Mungolo. May pa siguro mo tioro ko kaysa mag-antos ko nimo. Ayot, yan lang kaya Ikaw, wala tama ka. Ay, nagisig kasuko. Di ka mo. Sige. Di ka mo uli dito mare. Ay, nagisig kasuko ba? Lukong ko ng ilong nimo, ha? Ikaw ang pagikong tambasakan. Ikaw tambasakan pauli dito. Ay, Eh Mari, kami pag hakdan nanti ka Mari. Hati lang ka, Mari. Mo kaya makakaumbutos pari Mari. Ayo jud pa under sa bana. Ay, di lagi Mari. Ayo ba to ja? Bye Mari. Bye Mari. Ay, po yung anak lab. Uy, naumsa ka man. ay sig pagpasagpa na ko ha bising may naikan ti ka. Masokol na ka. Sokol ka? Sig may naikan ti ka. Unsa na ba ta? Unsa may kanon na to ni sige ko tabi, ha? Sige lang tabi. Paglumpag lang gudid ko. So ako may plungag perting kapuyag ginaganay dito sa bye-bye. Kandagan sa ka nga pwede raman ta magpait og sardinas. Unsa naman taong ka? Eh, grabe na akong kabuhi, anak. Unsa, sigil na tag sardinas. Amo na sige ka kasuko gikabuhi kag may sig kaog sardinas. Bising, inay ka, di karon pa. Ya maglungag Ano ito? na maglungag na ko eh. Sus. Dako lang lawas ni Muda. Sunod ha, ikay panagat dito. Ako'y magsigig tabi dire. Tanaw na toon sa itsura nimo. Binti. Pinapa-high blood mo ako. Uuwi na akong Manila eh. Mapapas mo ako dito eh.